10 na. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masubok man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya kag kabuhi, pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special. Itago na ako sa pangalan nga Andres. Andres, Uy. Ang pangalan pa lang, Papa Gito. Matapang na tao. Kumbaga, Bayani. bayani. 21 anyos. Nainggit ako, Papa J. Boy Nunoy, nga makita ang mga magpalanggaanay, magnobyuhanay. Nga sila sweet kay Papa J. Boy Nunoy, kaping papalapit na ang Pasko. Ini manggod ni may crush ko na babae nga itago na lang nato sa pangalan nga Isabela. Ha? Pangalan pa lang Pangalan o pa lang. isa nakalugar ba? Nami, brad. Tama, no? Isabela. Dua Bella. Ah, Tatlo Bella. Apat Bella. walay Bela. Mano Bella. Si Isabela, Papa J. Boy Nunoy, dugay ko na ni siyang crush. Og nag-attempt na ko nagapanligaw sa iya, pero na may ganiyang sitwasyon, kinakatsansa ako, Papa J. Boy Nunoy, sa pagpanligaw. Pero ang pagpanligaw ko, Papa J. Boy Nunoy, nagabot sa punto nga mo pa ang rason nga ako magkabuliliyaso. Hindi ko na dugahin, Papa J. Boy Nunoy, ang pag-explain. Pamatiin na lang ninyo ang akong drama. Kag para ginin yung maintindihan, Papa J. Boy Nunoy. Amo ni, ang mga natabo. Isabela! Isabela! Andres! Ay, Isabela! Oh! Salamat kinakita ta ka diri sa parking area. Ay, good morning sa imo, Andres. kamusta? Kamusta? Kamusta na ka? Asa ang imong sundang? Gigibili na pa na ako sa likod. Ay. Doon sa may baggage counter kay Oo. di mo na pwede diri magdala og sundang Oh, diri. hindi pwede kaya ginabawalan diri ang pagdala sa nga illegal kwan. Basi makasuhan ikaw kag madakpan ikaw sa illegal possession of firearms kag deadly weapon. Gani pero Isabela, salamat kay nakita ta ha. Maayo man. Teka, kamusta na ka? Okay lang pero pwede ba ta ka invite nga? Pwede ta magsabay niya og lunch? Paniod to? Hindi ako pwede sa paniod to, unya, pero pwede ako sa kuhan karon sa pangiod to. Anong kinalain sa paniod to o pangiod to? Ang paniod to sa udto kag ang pangiod to sa udto gihapon. Mauna siya. Pero anong himuon siya na? Siyempre, samtang nagkakaon ka, siyempre magkaon yun. Pero ang pangiod to, lahi magud ang pangiod to kaya magkaon pud ka ana pero ang imong sudan ana kilawin more on kilaw. Ay, abi ko kung ang pangiod to, mukaon ka pero gakiyod ka. Hindi Ay, pero sorry. Pero- Andres, kamusta naman ka? Okay lang. Arigi, nagahulat gihapon sa imuhang tamis kayo nga oo. Ay. Andres, kabalo ka nga daan nga mag-upod ta, di ba? Permi man ko mamangkot ka sa akon kung nagkakaon ko. Di ba magsapat man ko permi oo? Pero, I mean ba, nga akong pagpalangga sa imuha, grabe na gyud. Ay, Dalom na gid kayo nga akong Andres. pagpalangga sa imuha, Isabel. Andres, kabalo ka nga daan nga, di ba tugay na nga upod ta? Kag kabalo ka nga daan nga, lain ang akon mga standard about sa basta pag-abot sa gugma. Gusto na akon mga tag-as, mga hindi kayo puti, mga tall, dark, and handsome, di ba? Ano yung mga gusto ko? Ikaw, Dres, kay dili na magugkag tall. Tapos imong kulay, very dark, kag dili pud ka handsome, never mind. Basta, Dres, Paita. lahi, magudang ako mga Pero- gusto na mga lalaki ko. Pero- gusto na akong mga taas kay lagbago na sila. Pero, biskin, ano, kaya tamang kapalanggaon ba?
Andres, pero wala gid ako sang may mahimo abi kay wala gid ako may mabatyagan sa imo bisan gamay lang bisan kaangay sang pusporo wala ko gid nabatyagan nga palangga ko ikaw bisan sa damgo gani kong kaisa gusto tamang ka palanggaon pero nga ay hindi gid O ba? Andres meaning, wala Wala gid ay ko'y wala gid pag-asa pag-asa sa imo. basta ha hindi lang ko pagkalimting nga basi mauna ka pag ganing pangasawa sa akon ngita-ngita lang gud anay sa iban. Pero ikaw magud akong palangga gud. Andres, mo gani na nga daw ka-imposible man daw kung palanggaon mo ako daw kaangay ka lang nga ginlabo mo ang imo nga binakuko sa bato. Ti tanawa na bingaw, di ba? Wala gid sang pag-asa. Wala gid. Oo, Wala gid sa bila. wala gid. Ate sige dira ka na. Sige Isabela. Salamat sa panahon. Maupod ka karon? Diin. Mangiyod to. Maupod ka karon? Diin ka Isabela. Mangiyod ta. Sa. Hello. Hello, Andres? Andres! Isabela. Sigura? Ikaw na lang. Talimtan mo na ako. Isabela. Sigura? Andres! Asa man ka karoon? Nako diri sa balay. Matulog na. Matulog na. Asa inyong balay? Mao niya mo balay. Balay. Kung ako madaan niya, bubog ako sa bomba. Ha? Ha? Mapasugatan niya ako. Ay, malang ako siya, Juan. Lantaw Marvel. Dali lang. Dali lang. Nag-ano ko Nagano ko sa? Ay, ni Juan. Si Bobby. Dira sa may Dila sa may transmitter brigada? sa brigada? Oo. Nag-chat-chat kami kami. Kanina pa. Wala ko sa nga nakakiyan ba? Mapasugatan niya ako. Baka wala ni mo nga motor. Importante na ni mong kabayo. Pero, Huwag ka ng imo. Nga murag siya sa kabayo. pero Isabela, matulog ako. gabi na, Bi. Masugot si nanay. Kaya masugot sa kinanga. Pagsikon karoon ako diri sa balan. Kumaragaan ako diri sa kilid ng talaan. Ikaw na lang nagbangga sa ako. Sugato mo ako hindi. Kaya ko hindi ka magsugat. Matag ko rin sa kabayo. Sige lang. Sige lang. Ito ang talaga. O sige ha, wala kang pangha. Sige. Isabela. Naguri ko sa imuha ba? Abi ko gani kundo kay kapadre kay diri na lang ako matulog sa kilid. Dili na pwede. Ay. Ubog ka? Ubog kayo ko ba? Kabalo ka nga, problemado kayo ko sa balay. Sige, dalon na Si lang kasi. nanay, wala'y hugas. Si tatay, wala may bugas. Kagamong gripo, wala ba'y agas. Ay, Andres, ikaw lang Sige kitang na, sige na. mapalapitan ko pa. Sige na. Damo na Nagpabog-ubog ko subong upod kami ni Bobby og Junilo. Damo na inom mo. Ay, Grabe, gamay sila. duha ka cakes, ikaw lang isa. Ano ba lang problema mo? Problema ko gani nga. Problema sa pamilya gani. Andres, Dali na kay dalon ta ka sa balay ninyo. hindi ko pagdala sa balay. Ah, Dala ko sa lads. Isabela. Kung di na- wala ikaw pambayad sa lads, pwede man dala ako sa kamaisan. Pwede man na. Dili na Pwede pwede. man na siguro. Dili na pwede. Madala lang taten kag muskit. Dili na pwede. Aron di talamokon. Sige na good dress pa. Kinahanglan ako nga karamay karong gabi. Bisag karon ra good. Dili ka hani? Ah, Oh, dili ka hani? Kung
dili ka ani hatag ko ni unya kay Pipoy. Bitaw Dres, oy, bisag wala Sabi kay na. pambayad sa lads. Pwede man nadala ako mangita tapayag. Hindi. Nakoy kwarta diri. Nakoy kwarta. Hindi Dres, hindi na napagasto ang kwarta mo. Hindi. In kaso por kaso karon ibakalta na ice water kag max. Masiuahon ta to. Hindi, wala problema na. Sige na bala, Dres. Bagulang ko. Abi ko palangga mo ko ha. Lagi. Bagulang ko naka-loan, ako'y kwarta diri. Maayo. Nga, di ka gusto mapulis inyong balay. Hindi ko gusto magpuli kay masakit lang ako kung makita si nanay kag si tatay kay problemado ginabi sa balay. Kabalo ka nga na, Andres, nga ikaw lagi ng palapitan ko. Kabalo kasi na, di ba? Pero Kung di- palangga mo ko, Andres, talaan ako mangita tapayag. Pero dili mo Dre. ko ni manubyo. Hindi na pala ka nobyo? Bisan sa sabong ng gabi-abi ko naluyag ka sa akon. Andres, sa ginapakita mo kag pagsugat mo sa akon. Kag nakita ko man kung ano ang plastada nga daw iya kakabayo sa subong nga gabi, Andres. Nobyo tala ka. Tuod ka. Tuod ka sa bila. Nobyo tala ka. At dali na pa na. Sige. Oo, mangita na tapayag kay uyugon ta. Sige, hindi na payag. Dito ta sa hotel. Hindi na mag-hotel. Ako na bala sa mo. Dito ta sa hotel. Tara. Ate, sige. Sir, aray na inyong susi, sir. Dala Sabon. Aray na po ng inyong tuwalya, sir. Anong napamay sabon niya? Salamat, Brad. Sir, imo nang uyab, sir. Imong bit-bit, sir. Hindi ba halata mag-uyab niya? Brad. Salamat. By the way, sir, dili pwede mainom ang tubig din na, sir, ha? Sir, bottled water, libre na lang, sir. Sige. Salamat, Brad. Salamat kayo. Andres, bakli ako sang sabon. Libre ng sabon, ma'am. Tod ka. Ma'am, Ano libre nang ng sabon nyo? Kanang kamang, Dr. Nawong soap. Hindi, Andres, hindi ko sinakasaw. Gusto na akong Brad, tong... alis na, Brad. Anong gusto niyo mo sabon? Gusto na akong katong kuha na tong perlo. Brad, amoy perlo diya nga sabon. Gusto na akong tong perlo kay banayad sa balat. Sir, wala mi perlo, sir, pero nami TD. Sige, talanda. Pwede na na. Kini na lang TD, sir. Gulat ka, no? Ate, dali na. Ka na lang, Brad. Dali na, Salamat, Andres. sir. Salamat. Dali na, Andres. Dali lang. Andres, Isabela, dala mo ba lang imo nga sundang? gibiling ko ako sungdang pero ako diri gamay nga kutsilyo. Ano nga gamay man imong gidala, gibili nimo katong laba. Sige lang, Dres, bala na bili nimo ang imong sundang ug ang imong binakoko. Importante dala mo ang imong sadol. Wala problema na. Isabela, Ah, nag-uba ka. ikaw man, Andres, alangan Isabela. mag-unsa ta dire. Isabela, Basiga, pag-uba na po diha. giuban ko na niya akong sapatos. Nganong sapatos ubahang imong sanina. Kutob sa tanang
ginasuksok nimo ubahan na kay mag-ubapod ko. Iduhol sa akon ang sabon kay manglaba ko. Ay, manglaba day ka? Oo. Andres, sa akon nga pagpanglaba ako kuso basta ikaw magabumba. Sige. O sige na Andres, ano pang ginahulat mo sa duladon? Dali lang. Isabela. Sa duladon ang kamote nga lapukon. Dali lang, Isabela. Andres, hindi Dali na lang. pagpadugay kay basi dugay-dugay ang kamote nga lapukon mahimo nagbulantikon. Isabela. Dali lang. Andres. Klarohon ko lang. Nubya na bigid ka? Ano ba yan natin ka? Nga naman, duda ka? Basi kung dala lang ni sa kahubog ni mo. Hindi ako bog. Hindi ako bog. Bisa nakainom ako, Andres, pero kabalugi hapon ako mag-shoot. Sige. Sige Sige. na. Ano pang dugayan na to? Ano pang ginahulat mo? Da- Tutoy da- mo la, i-shoot mo na. Hindi pala nakita ang kalawasan ko ba? Oh, sa din ako nga sining nga lugar. Ari ako sa kwarto, ha? Oh, salamin sa babaw, pati sa kilid, puro salamin tanan. Hindi. Kay sino ini nga balay? Uy, ala, may tupad ako. Ala, ala, may tupad ako. Tanawon ko bini kung sino ini. Hindi. Ala, may tawo. Nagatubang sa ako, hindi ko makilala kung sino ini. Tanawon ko bi kung, ala, buksan ko bi ang itsuran niya. Ala, ano ini? Itsura ini o lubot. Uy, padamay itsura judi ay. Amin ako lubot. Ay, hindi. Si Andres. Sagpaon ko. Okay! Anong ginahimo mo dire? Isabela. Anong ginahimo mo dire? Kag nga upod kita. Anong ginahin mo? Anong ginahimo mo? Kag upod kita dire. Buksan ko ang habol. Ay, wala ako sang bayo. Isabela. Ngaway ako sang bayo. Ano ginahimo mo sa ako, Andres? Abi, tanawon ko nga ako nagihis kung dangangapan na yung kipot. Dali O hindi. Ala. Andres, anong ginahimo mo sa akon? Andres, anong ginahimo mo sa akon? Hindi nakauyab nga Dali kita lang. na mo ako dire. Ma-explain ko. Ipabarangay ko Isabela. ikaw. Dali lang. Ipabarangay ko ikaw. Ipabarangay ko ikaw. Dali lang. Andres, ano ginimo mo sa akon? Ang nabatyagan ko subong daw hindi ako makalakat. Diba? Diba gabi? Gisundo ta ka, diba? Wala ako sang may nadumduman. Anong wala na dumduman? Gambalan mo ko Wala kasundoon sang may ka, diba? nadumduman tungod kay jubog ako. Bring that ass back like a boom. Andres, anong ginimo mo sa akon? Dali lang. Ano ba ginimo mo sa Diba akon? gambalan mo ko, diba? Gambalan mo ko nga sundoon ta ka, diba? Tapos, gambalan ta ka na iulit ta ka sa inyong balay, pero ang hambal mo, dalon ta ka sa lodge. Wala ako sang may madumduman. Kag tingala na lang ako sa pagbugtang ko sa nga kasakit sa kalawasan ko. Andres, ano ginimo mo sa akon? Ginayag mo ako o kung ginbayo? Ang hambal mo pa ganun sa akin, diba? Ang hambal mo sa akin, Andres, boyfriend mo na ko. wala ako sang may nadumduman. Bisan pa gani imo nawong sa akon nga damgo, wala ako sang may nadumduman. Unsa ko no? Pero, Andres, makaya mo pa bala balik ang tanan? pero ang hambal mo sa akin, nubya na ta ka. Andres,
ipamangkot na ka, di ba gabi? Pamangkot ko sa imo kung tinuod pa ang gambal mo nga nubyo mo na ko. Gambal mo, oh. Pero wala ako sa may nadumduman. Wala ako sa may nadumduman. Andres, ano ang ginimo mo sa akon? Bot mo sing ganon, nubog ako kagabi. Sobra pa sa hubog. Kagbot sing ganon, nubog ako. Gintuyo mo gigaling nga dalon ako diri sa lan. Wala ko gintuyo. Ikaw mismo nagambal sa kuha, di ba? Ikaw mismo. Sabila. Andres, Sabila. tawagan. Di ng cellphone ko. Ah, Cellphone ko. Sabila. Anong Sino ginimo mo tawagan? sa... Anong Sino ginimo tawagan mo? Anong ginimo mo sa akon? Kabudlay ako magtikangaw. Anong ginimo mo sa akon? Pagkat magdalagan at takbuan sa iyo, tawag ang pangalan mo, pero hindi ko mahimo. Sabila. At Andres! tanan na tabo gabi. Andres! Kagustuhan na totong duwa. Andres, wala ako nakadumdum. Damgo lang ini. Tabo. Damgo lang ini. Tawagan ko si Kap. Tawagan ko si Kap. Ah, Di na tong number. Sir. Di na tong number ni nga tawagan mo si Kap. Gusto ko nga... gusto ko ikaw ipabarangay. Reklamo ko. Isabela. Gusto na totong duwa. Pero wala ako sang gusto sa imo. Sa una pa na ginambal mo sa akon sang nagapangaluyag kang wala. Wala ako sang gusto sa imo, hindi ba na? Gingrabo lang ang igayon, Andres, tungod kay hubog ako. Hubog ako. Gingrab mo ang akon kaluyahon, Andres. Para maangkon ang akon nga pagkababayi, bisan wala pa ako sang luyag sa imo. Andres, Ano imoon mo? sino Ano imoon mo? paparangay ko ikaw. Ah. Isabela. Hindi. Pili ka pabarangay o pabarang. Pabarangay na lang, okay pa siguro. Hindi. Hindi. Kap! Kap! Ari ko sa Lance Kap! From 69. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kap, mamunik siyang lalaki, Kap. Diyan sila. Ano, Kap? Duhaman na sila. Isa lang na siya, Kap. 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 May explain ko, Kap. Dali lang, Kap. Dala niyo bala ang gintugon ko nga wheelchair, Kap? Nasa baba, madam. Palihog ka pa sa kaang wheelchair diri, Kap. Hindi ako kalakat. Anong natabo ka na mo, madam? Ambot lang, Kap, kay... basta pagbugta ko sa aga, hindi na ako makalakat. Ay, asa pangalan na ng tao na? Si Andres Bonifacio Andres! ng Mercado yan. Payani pa naman ang imong pangalan. Andres! Andres! Anong kahimo mo sa kini nga babae? Andres, sugit ka kay nanay. Sugit ka kay nanay. Sir, sir, Ice cream ka ba? sa bukay. Kap, pusasin nyo na nasa ngap. Dali lang, kay pamangkot ang ka na. Anong ihimo mo sa babae nga na? Sir, ang tinuod, sir, may natabo ka namon. Pagsak ko na! Kap, ginimo niya to, Kap, kay tungudubog ako, Kap. Wala gid ako makabatyag, Kap Pero mo. pero kap, Wala gid ako, Kap, kabatyag mo, Kap, nga wala gid ako, bisan agay. kung mao ka na, murararog dagom. Ambot, Kap, natingala lang man ako, Kap, nga hindi na ako Pero, Kap, Kap, nasiga, Kap, ang wheelchair. ay, shh, ipasunod ng wheelchair kay di kalakat si madam. Karon, pagkatapos sa natabo, ano pang natabo? Siya lang interview, Kap. Uy, Sir, naku, sang may wa- madumduman. Mawala man itong natabo sa mo, sir. Ini mo gani, sir. Gitawagan ko niya gabi eh. Giyambalan niya ko. Nasundoon ko siya kay hubog siya. Pero, mag-ano ka mo?
May relasyon ba ka mo, Duk? Wala gid kap bisan gamay kap. Kap, pero gabi ikap. Yan Bisan bala pa ko, sa isang bugas na po lagi na ako sa luyag sa iya kap. yan bala ko niya gabi ikap. Makita mo na, di ba, Kap? Makita mo naman, di ba, Kap, nga gwapa ko siya. Klaro kaya, klaro kaya. Laway siya, Kap. Mapante ka ba lang nga magrelasyon kami, Kap? Ah, Kap? Ayak, bisan ako, di ko makapate. Mauna. Mas maayo nga sa barangay na ka lang magpaliwanag. Oh. Pero Kap, kagustuhan naman ng duha. Wala. boyfriend me. Wala ako nagsugot, Andres. Wala ako may nadumduman. Sa barangay ka lang mag-explain. Sige na. Paano ninyo na? Sige, Kap, pagwaan nyo na nasa...